guys. Guys, niyami karon sa Ujong Peak. Kauban ni Mambilin guys, amo gipahinluan ang agianan padung dito sa may ibabaw. Pamawiran niya guys kay doon ako noy mga bikers nga mo anya aning dapita. So karong 6 puhon malo yung Ginoo, doon na mga bikers nga mo anya aning Ujong Peak. Tibuok buhol ko no ni guys, ambot kung sa katinuod ni. Basta kay gipahinluan ni Mambilin ang maong agianan nila ni Husi og ni Aladdin. Gamitan nila og mower guys. Og ingon man mo ni among lagkaw guys kanhi arang nalaging sagbuta gatapok may nang dapita ron kay magmuwer mo na lang gimuwiran guys, hinlo na kaayo tan-awon. Og dinhi guys muuli ko no si Mambilin na sa ubos kay igura siya gatudlo sa mga tao nga magmuwer niini. Og pinaagi ni Berto Junior guys, ihatod si Mambilin sa sawang kay aron muadto pa kini kuno siya sa sementeryo. Muduaw siya iyang ginikanan. Layo po ning Ujong Peak guys kaysa sentro sa lungsod sa Valencia. Tingali na mga 5 o 6 ka kilometro. 4 ka kilometro kuno guys, matud pa. Di madag baktas. Di madag baklay tungod sa kalayo. Kinahanglan jud ka og motor. Dapat taan ang anak.
Alayo pag yun ning ilahang muwiranan guys. Kay kuto pa dyan to, murag kuto itong buntura. Muluwag pa ana, musaka sa kuros. Diba na kuros sa ibabaw guys? Ana ang mag-agi ang mga bikers ni ana. O layo-layo jud ning ilang muwiranan guys kay diaw ba po to layo pa kaadyo. Mutunga sa ning bungtod guys. Layo kaayo ning ilang muwiranan guys. Aram pa pong sagbuta. Taw-taw na ni wa mahinlui guys. Kay wa na maatubangi. O dinhi gaon namin nila guys. Nitungtong namin ani sa bungtod. Nindot kay view aning bukira guys. Atong makita guys ang dakong kuros ani, kuros nga puti. Gaumbaw ngadto sa dagat. Daghan mga ani guys panahon sa mahal na adlaw. Guys, mao ni ang lagkaw dito sa ibabaw. Mao ni property ni Ma'am Bilin. Wala lang may mutungas ani guys kay arang inita. O dinhi guys makita nato ang sobra ka overlook sa dagat. Sobrang hangin din hing dapita guys. O makita po nato ang view sa adlawan. O dinhi po guys mutungas na ang mga bikers aning dapita aning kuan kuros. Ani guys padung sa ibabaw kaning gagmay nga mga dalan-dalan bitaw. Mao ni muwira nila padong sa ibabaw sa may kuros. Mutungas ni sila ani guys. Aning bungtura mutungas ni sila.
Makita nato guys ang kuros, di lang kay makita ni siya kay puti man. Unya samaw. Mana siya ang kuros guys, mutungas ang mga bikers ani. Anhi ni sila agi. Ug dire sa ubos, ani sila agi dayon tungas ngadto sa kuros. Mo na ilang agianan puhon. Arang inita guys, atong makita sa ang mga bukid nga nangaupaw na tungod sa na kaingin tini guys. Ug sama sa gihapon guys, niya gihapon sila sa ubos ang nagmuwer. Ato makita diri sa ibabaw, naglantaw lang nila guys. Ug sa gikayon ko na sa unahan arang inita ning panahon na guys. Di halos mabangbang. Way kapasilungan. Luoy po kaing tan-awan ning nang hinlo aning agianan guys. Pero mantay mahimo ani. Arang baga ang mga sagbot ani guys, gahe pud kayo lampason. Muwiron mo na lampasog una. Duha ka tawo ani guys, ambot ug mahumang baghani duhang adlaw tulo. Arang gahiya guys tungod kay init, gawas kong uwan tingali humok. Arang inita bro muuntol ning sundang nila. Mo ni ang ilang agi ani guys. Tumakita ilang agi ani guys, oh. Yan na po misubo sa kuros. Akong pagtahod guys sa kapitam sa Limokon. Ani ami dire guys, kap sa Sitio Odyong. Hinlo mi kaps, akong pagyukbo nimo kaps. Si Kapitan Jimmy Uyamot. Ug ang iyang mga kagawad. Mayong pagyukbo mga kagawad sa Limokon. Oh guys, dinhi ako ang tapuso na nga ako ang pag-video. O ako mo ingon guys, daghang salamat sa inyong pag sunod kanako. Kinising-kasing kong pasalamat kaninyo guys. Ug ako mo ingon, bye-bye.